Hello mga kainday, this is Cinderona and welcome back to my channel. Yay! So ayan mga kainday, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, dito kami ngayon sa simbahan kasi magbabasa kami ng City Palabras. Kasama ko yung kaibigan ko. Tara! At saka paparating na yung isa. Gwapa kaayo, pero ang hubon-hubon nakita na. So ayan mga kainday, abangan nyo mamaya mga kainday ko ano yung mga 7 words ni God para sa atua. Isa ako dun sa magbabasa mamaya. So mga kainday, abangan nyo mamaya. Ito po yung isa mga kainday, maganda, parang si ano. Guwapa kayo na siya. Isa po na siya magbasa sa 7 nga kuan ka words ni God. Okay na kayo. Abangan nyo mamaya mga kainday. So, bye. Kaniya. Duyog sa tibok simbahan ni ining adlaw sa pag-ampo o pagpenitensya. Ato karong pamalandungan ang katapusang mga pulong ni Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas uban sa atong paningkamot nga mapuy-an nato ang tawag ug hayat niini. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Mahimog kami gitawag sa lamang mabuhi sa iyong mga halal. Aron lamang mabuhi ng pulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang libuhan. Palihog sa pagtindog. Ang pagbasa sa Santos na Evangelyo, sumala ni San Lucas. May mayaw ni Kao Ginoong Hesukristo. Sumpa sa filosofiya, ang tao usa ka binuhat nga giniyahan sa iyang kinaadman. Ang iyang kaalam nga hinungdanon aron sa pagsabot sa dagan o kahulugan sa iyang kinabuhi. Tanan nga nalangkob sa gibuhat na o pagabuhaton pa sa tao nagsukad sa iyang kahibalo. Ani alang sa kadaghanan lisod dawaton sa katalingban ang usa ka tawo nga dili kaantigo. Posible ba nga ang usa ka kriminal ug kawatan makasulod sa paraiso? Aron atong matubag kini nga pangutana, mahinungdanon nga atong tukion ang konteksto sa ikaduhang pulong ni Kristo ug kung giun sa pagsabot sa Ginoo pinasubay sa pagtan-aw sa iyang kultura. Kung atong konsultahon ang diksyonaryo, ilabi na ang Merriam-Webster Ampo. Labing maluluyong amahan, nasayod ka sa among kasing-kasing, nahibalo ka sa panginahanglan sa among kalag. Hatagi kami sa imong grasya, nga mausap ang among pagpanlantaw sa kinabuhi, ug among mahuna-hunaan, nga ang tanan imong grasya. Sa ikaduhang pulong sa imong anak, nga iyang gilitop diha sa pag-antos, mamahinong unta namong giya sa paglaom, aron motubo kami sa imong gugma. Kini, among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog sa pagtindog. Pangalandong. Sa panahon karon adunay daghang isyu ang ilangkuban sa mga kababaihan. Ang ngayang sabuton sa katilingban aron mahatagan ang sigong pagtagad. Matod sa usa ka online article, adunay tulo ka dagkong problema. Ang
nagyatubang ang mga kababainhunan taon. Una, kining problema mahitungod sa ilang katungod sa pagpanganak. Iisip sa daghang feminist group, labing sa lahorong amhan, ginigugma mo ang pamilya aron masinatik sa tao ang natuod nga kalipay sa gugma. Ang mga pulong ni Jesus ngadto kang Maria nagpadayag sa pamaagi nga angay subayon sa tao aron maglakaw sa kasiguraduhan sa kinabuhi. Nabangi ang matag ginikanan sa ilang pag-atiman sa ilang mga anak o gihay ang una sa mga anak aron mas masabtan nila ang ilang mga ginikanan mao ibugtong kalipay nila dito sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod. Ibiyaan mo ako, palihog sa pagtindog. Pamalando, usa ka pinakasakit nga kasinatian sa tao ang biyaan. Daga na ang relasyon nga napagan tungod kay nagbulag o gibiyaan. Gani, dunay nagpakamatay tungod kay wala kaanto sa sakit. Naapod na buang tungod kay ang kaguol nga gibati dili mapugngan. Kung bisita kita sa mga terminal o airport, dunay nagkadaiyang kasinatian sa pag-ampo. May gugmaon nga amahan sa daghang nga higayon nagpasulabi ang among kasing-kasing na ang mga daotang tinguha ngadto sa uban. Tig-una kami diha sa pagtuo aron among masabtan nga ang kinabuhi puno sa nagkadaiyang pagtulunan. Himuak kaming angayan kanamo sa matag adlaw o hatagi kami sa kasibot nga pagpasaylo o pag-ampo alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog sa pag Ang ikalima nga pulong giuhaw ako, palihog sa pagtindog. Tandog. Adunay duha ka matang sa kauhaw sa tao. Ang una, ang gitawag nga pisikal o lawasnong kauhaw, ug ang ikaduha, mao ang espiritual o ang kauhaw sa kahinladman. Matud pa sa pagtuo sa siyensya, ang kauhaw lawasnon, dali mapangitaan o pamaagi aron matagbaw. Kasagaran, basta bation sa kauhaw ang tao, muinom dayon og tubig, o kaha, bino o uban pang mata, pag-ampo. Gamhanan nga amhan, tabangi kami aron among matagbaw ang kauhaw ni Kristo alang sa simbahan. Giyahi sa kanunay ang among hunahuna, o hatagi sa kahayag ang among mata sa pagtuo, aron among makita ang tibuok panginahanglan sa imong katilingban. Himua nga maglakaw kami kanunay sa pamaagi ni Kristo, sa pag-antos, paghigugma o pag-alagad. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod. Ika-unom nga pulo, natapos. Palihog sa pagtindog. Pamalando. Sa atong tawhanong kasinatian, ang katapusan usa ka punto sa paghuman. Kung gikalipay pa nato ang pagpakig-uban sa atong pamilya o kaha sa mga higala, unya sa wala damha, moabot ang takna nga mubulag sila kanato, ang katapusan sakit gayon pamalandungan. Matud pa sa mga clinical psychologists, those people who are worried of the end point are basically langit kong amahan, kami nagadayeg kanimo sa gasa sa kinabuhi nga imong gipaambit kanamo. Pagkadako gayud sa imong gugma kanamo, kay bisan sa among kahuyang, ikaw nang pabilin sa pag-atiman kanamo. Tugduin kami sa maayong dalan, giyahi ang among mga huna-huna, o plano aron among matuman dinhi sa among kaugalingon ang imong kabubuton. Ang imong grasya o panalangin, mao lamang ang among gilauman sa tanang kahigayunan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod. Ang ikapitong pulo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Palihog. Adunay sangay sa filosofiya nga gitawag og metaphysics
Dinhi ginahimo ang halawom nga pagtuon mahitungod sa katilingban, katingalahan nga kinaiya o aspeto sa tanang butang lakip ang tao. Alang sa malamon nga batid sa metapisik, magampo kita. Magrahom with Amahan, sa makadaghang higayon, kami nawad-an sa pagsaling o paglao. Liguna ang among kagalingon, aron makabaton kami o kaisog nga moatubang sa kalibutan. Ipahilayo kami sa tanang katalagman o himua na masayod kami nga naguban ka sa among pagpaningkamot kanunay. Kini mong ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan, dawata ang among tukday o pagpasalamat tungod sa mga grasya nga among nadawat diha sa among pagpamati sa pagpamalandong sa katapusang 7 ka mga pulong ni Hesukristo nga among Ginoo. Natagamtaman namo ang imong walay ginutubang tugma ug kaluoy alang sa kanamong mga makasasala nga imong gitubos. Pinagi sa dugo sa putli uyamot nga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Tabangi kami sa pag-amping o pagpuyo din niini sa mga grasya sa tibuok namong kinabuhi o pag-ambit niini ngadto sa uban. Ining tanan